Ja? Unsa? Inana may sulod. Ayaw. Don't close. Miss Mamoy sa sulod. Sabot. Oh, sabi. Ano na? Tabangay mo mama, mang laba. Mad mo. Tabangay mo mama, mang laba. Dili sulod. Dili na. Ayaw tong bilang. Sige pre, pre. Na, muna itong kano. Ako ko balik asa. Ay! Nag-ayaw tong belit, sir. Hala, lichiplan. Ayaw tong be. Ako na lingkuran. Binuo ko ni mo. Nagpupunta niyo. Gayo tong be. Gitumban dayon. So, wala man din eh. Asa na yung papa? Ha? O simpo po. Ha? Tuwag ko si Momo. Tuwag ko si Momo. Tuwag ko si Mama. Tuwag kang Mama. Tuwag lagi. Ituwag. Itawag. Swing swing. Gusto mo na? Sa iro mo na. Sa iro na oy. Lolo. Sa iro mo na. Bad ayo. No, ikaw may bad yung mga away. Bad. Ikaw kay bad yung mga away. Bad. No, wait, no. Ikaw may bad. No, wait, Away. no, thanks. Ikaw may bad. Bad. Ikaw ba? Bad. Yeah. Away. Go away. Away. Tumay. Kang ninong na. Pot. Ito mama ko. Ito mama. Ay, papa. Naman papa. Sakay Bob Brown. Ito na. Naughty ang papa. Ano namang naughty mo ng papa? Mana oy? Mana? Ato na mama ko. Ato na mama. Ato na mama ko. Huy, dog! Nilabay na tayo dik. Ibisihin kanon. Itong labay. Ano na? Labay na. Wala na isulod. Ato mama ko. Ato mama. Ato mama. Bahala masuk ninong eh. Yabutan na. Bago na ko imong ninong. Bahala. Bago na ko imong ninong eh. Bago na ko imong ninong. Ato na. Layas na. Layas na. Ato na muna. Layas na. Pasibat na. Ato mama ko. Sibat na.
Ikaw, layas na, layas. Ato mama. No. Ikaw, layas na. Ikaw, layas. Sibot. Iskot. Again. Batik pa. Lo. Luyos no. Ato mama ko. Ato mama ko. Natayayaya. Ato na mama. Natayaya. Ikaw. Suko ninong. Hello. Hello. Ninong. Suko ninong. Subago na ko yung ninong. Hello. Oy. Bago na ko yung ninong. Bago na ko yung ninong. Bago na ko, bagon. Ah, bago na ko yung ninong, bagon. Down, down, down. Bago na ko yung ninong. Down, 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 down. Bago na ko yung ninong. Down, down. Down. Naughty, naughty. Ah. Agoy, yawa na po ang ice yung ninong. Agoy. Agoy. Ano yung skipper? Hindi ka ma-slide. Taro na na. Ano nga, Agoy. baliktad ah. Sige na. Stop! Stop! Wala, dili stop. Oh. No. Stop bo! Di ka may stop, Gray. Di ka may stop. Di ka may stop. Di ka may stop. Stop! Stop. Stop! Stop. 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 Stop! Stop! Hulo! Hulo! Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw, ito mama ko. Ito mama. Ito mama ko. Ito mama. Google. Wala Google, wala. Tulog si Google. Hmm? Okay. Hmm? Bali. Nabali. Bali man. Ikaw ito mama ko. Pag itawag ka mama. Go. Isang kauban. Taura. Say. Ah, basta. Ah, di pa. Pwede ka mata. Gigtan na ang ilo, gigtan. Ay, naisa ko, eh. Ay, namata. Yang gabang na tayo taliwa. Grabe. Ano ba dire? Ang lakaw, di si... Oh, sige, tabangin mo mga panglaba. Grabe ko yung trabaho niya alas 3. Kawasan na. Pa, eh, ipakuwas ito naman kami, balay-balay rin. Ha? Katong balay-balay, ito, kabante ka to. Ito. Balay-balay din sa layo ba? Sa layo. Bantay ka na? Bantay ka na, wala. Ha? Pabali ni Jeffrey ito ah, katong mga kahoy, ito mga kana, katanang pagrandig. Pabali nito ba? Ay, mga ka.
panglaba, tabangin mo mama. Ay, tayong sipre. No, no. Bakit mo kayo balik-balik man ka? Uy, magay ko kabalo. Ano ko ilak ko? Ikaw ba, brasyon, nag-apilin mo kamo. Hawa, hawa. Ba, basa-basa. Oh, No way, Papa. No way. oh. Stop. Stop! Stop. Saan mo pa pa? Ito, atong bilid ang mga gubaog. Ano na ba? Bukat mga Uy, anak eh. Mag-brush mo, dili mo taro. Dili na, maigo ka. Maigo man ka. Saan na, ito pa gumanay ko, sama-sama. Ulam sa ako, ulam. Hawas sa. Gulit eh. Idaw, idaw lang, idaw. ipidpid, ipidpid. Ipidpid. Ibalan, ibalance. Kasi matumba ya, ibalin ang irong gudra. Hindi na matumba. Yun na. Wala na ba? Ha? Bak- Agap ka. Sabi ko sa Di na balisa mo pa na to. Ligayan mo to. Butan nyo. Oh, nabuling na sa uling. Higa sa uling.
Unsa na? Pangatag be. Unsa na? Pangatag be. Give. Pangutag. Pangutag. Be, give. Pangutag. Unsa to? Asa ka? Unsa to? Be! Ali na mga unatag, gutom na kaya. Papa? Nagpupo, ikaw nagpupo na ka? Wala pa? Wala pa nagpupo gapon. Nagtugol na pud ka. Oo, da naman. Papa, side. 6 naman na. Yeah, nice, no? Nice house? Yeah. Ito kay gisait ni Papa. Chair? Cabinet? Yes, table, chair, cabinet. 2 minutes. Yes. Door. What else? Wall? A mirror po? Gibay man na ni Mama ang mirror. Wala man na gibay. Why minute? Bye. Nait sa rice para tambok. Snack. Magbay pa ta snack. Wala pa ta snack. Gusto mo na? Sino? Eat sa rice. Ugoy. Kisa ko. Ano man yung mga snack? Ana. Pwede iyok. RJ, ¿me estás? Tapos. Ha? Tao ka na. Huwag nang sa. Ha? So, mga kabakyard, Ito mong taas. ganito gumawa ng patukaan ng manok na walang tapon, mga kabakyard. Giyata. Gani, wala na kuya. Yung kuya eh. Ako ang tawag kay patay vlog akong mga piso sa manok. Tawag na ako kay mga kabakyard. Ikaw, si tawag si mo ah. Lo, tara si Grio. Mami pa daw. Ay, yun. Abi na kung nag-watch ka dito, oy. Nag-watch ka. Pagdali, di. Ito, ay, open lang mo. Gaya, pada na ngayon. Ito din na. Ano yung gitara mo, usik iglaw. Sakto naman na. Mga kabakyard. Hello mga kabakyard. Oh. Ganto ga... Ano to? Vlogger na kay. Hurry up. Faster! Kay payo na ang bumbom. Saan na yung pag-ray? Ayun, saka ako ang buko eh. God loves you. Ito ba ang kaya mo? Uy. Para unsa pa ni pre para? Anong gi-solda man imo? Ay, glow, pilit. Ha? Pilit, so...
Oh. Mag-push over rin ka day. Alo, judo karate. Alo, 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 judo karate. Bad kayo eh. Ako saya. Ay, ako saya. Judo karate man to. Bagong ka diya, oy. Ha? Dito? Oh. Wala dito ka. Wala man. Wala. Ano na yun? Judo karate, judo karate, judo. Judo, judo karate. Ya, wala dito ka. Papa? Basta ka na? Balik dito to. Lo. Lo. Mga rati man. Babalik ka na. Bad. Ikaw may bad kay mangaway. Be. Ikaw ba? Ikaw ba? Be. Away dito na. Lulu. Ikaw ba? What is this? Wow, it's working. It's working? Uy, mga tagak niyo, uy! Tagak niyo! Madali. Kaya para mag-sleep na dayon to. Taka, let's go. Babat na. Inay, slowly lang. Wah, tagak niya ron. Big sa bumbum. Ah, nagikan dire sa kuan, sa kang RG nga kuan, handle. Dire sa pikas ni motor. Ay, test pa rin. Hmm? Ay, kapalit ano. Kanang handle? Dire lagi, dire. Oh, wala na handle tigil kuan. Gamit na. Di magamit. Kuha na. Ato, kuha na na. Doon, laboy, hindi ko.
maming helmet. Mami din na. Mami din na. Gusto mong mami na? Not there. Put it there. There. Up. Kakinsa ng helmet? Bye, Daya! Dili na inyo oy. Dili mo ah. Oo, dili na inyo ha. Ako aman na, labay na ko na. Ha? Dili na inyo oy. Wala mo brum brum oy, wala. Hindi pa pa ubulan. Dili man na inyo ha. Bal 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 bal. Alila. Di uma ako yung Dili man na inyo ha. Bal bal bal. Di inyo oy, bal. Di na inyo oy, bal. No, no, no. Bal, di na inyo oy, bal. No. Dili, bal. No. Dili na inyo oy, bal bal. No. Bal bal bal. No, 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 no. Bal No, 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 no. bal. No, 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 no. Di inyo oy. Di inyo oy, bal. No, magbong karon, no. Oh, di inyo oy, bal. Ha? Dili na inyo ha, bal. Di na inyo. Don't dare, don't dare, don't Dili, no, dare, no, no, dili inyo, bal, bal, bal. Dili inyo, bal. don't, Bal, yeah, don't. bal. So it's you. It's you. But are you? Bad ayo si Gray, mangaway. But. Bad kayo si Gray, mangaway. Bad kayo si Gray, mangaway. Three. Bal, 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 bal. Hulo, sumbog. Hulo. Hulo. Upstairs. Tawag na, tawag ka. Yes. Yeah. Yes, no. O, di na inyo, oy. Bal, di na inyo, bal. Di na inyo, bal. Bla, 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 bla. Dili na inyo, ho. Bal. Dili na inyo, oy. Akuha na, oy. Akuha na, oy. Baon na. Dili na inyo, oy. Pakuha ng kuha ni. Dili na inyo, ha. Dili na inyo, oy. Dili na inyo, oy. Dili na inyo, ha. Bal, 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 bal. Stop, dili na inyo, ho. Bilin ko. Bilin si Gray, bilin. Ibilin si Gray, bilin. Papa na. Dili na inyo. Goy. Bal, dili na inyo, bal. Away ka na, away ka. Dili na inyo, oy, bal. Away ka. Be, dili na inyo, oy. Dili na inyo, oy. Dili na inyo, oy. Laban. Yung mga ako, yung mga ka. Lolo, matumbad ka ron. Stand up. Stand up. Stand up, stand up, stand up. Ikaw. Swing na, swing na, swing. Swing no. Swing na, swing. Swing. Dun sa no, sa no, sa no. Musa to? Musa to? Be, kuhaan ako na imong chicken, be. Kuhaan mo na ako na imong chicken. Kuhaan ko na imong chicken, oy. Kuhaan ko na imong chicken. Bibi chicken. Ha? Bibi chicken. Nadaga na chicken, oy. Bibi chicken. Tiko. Oh, lagi. Hindi wala na, hindi na makurinti na.
Ha? Printe oh. Ano na? Charge. Ay mo to eh. Charge. Charge. Wala balo eh. Dili balo. Charge pa. Balo eh. Oh. Lapis ah. Tabangka ko. Papalit pizza papa, inya papa. Papalit pizza pa. Yo, inga papa. Inga palit pizza. One. Wala. Boom, boom. Boom boom. Asa rin mo? Asa mo? Asa mo? Just one. Asa mo ba? This one. Yeah. This one, that one. Inyo din na. Di mo na mao. Less na. Oh, drive na, less na. Dili mo na mao. Dili na mao. No, it doesn't. Dili na mao. Hindi. Dili na mao. Dere, kadot ng biya dito ng tel. Ibilin, ibilin, ibilin. No. Ibilin. Ibilin, ibilin. Mine. No, no, that's not yours. Dili. Dili. Dili, dili, dili. Dili, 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 dili. Oh? Dili. Dili, ay, dili, dili. Dili, dili, dili. Ako ani, be, be. Be, no, be, be, be. No, naughty kayo, oy. Naughty. What are you? Bud, are you, bud? Dili mo na mga god. Mine. Dili na mao. Mine. Dili, lagi. Kato, kato, kato. Ay, sigaway. Sigaway. Ay, bud kayo si Gri, oy. Mga way man, oy. Bud man, Gri, oy. Mga way, Gri, oy. Kato man, god. What are you? Bud ayo si Gri, oy. Huh? Bud ayo si Gri. No, bud ayo Gri, oy. Kaya mga way, oy. Bud, Gri. No. Bud si Gri. Mine. No, mga way man si Gri, oy. Bud ayo Gri, oy. Minded. Hulo. Hulo. Very like people. Hulo, banti ka. Murag na rato lang ng manok. Pagpito. Uy, uy. Ay, ibilin, ibilin. Kaya ba, be? Narato lang ng manok. Si, uy, come here. Kalayas na, layas na. Kalayas na, diri man, kini man inyo, oh. Sabi na, kung muna mong motor yan. Kini man good. Wala ka, dis lang yan. No way, gonna. Kani man good. Honey. Kani man good. Honey, good. Kani good, uy. Honey, good. Sigaway. Bisa gaway. Bisa gaway. Kinsa? Gold pa pa na. Baby. Bilin si Gri, bilin si Gri, oy. Ibilin si Gri. Ibilin si Gri, ibilin. Ibilin si Gri. Ibilin. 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 Ibilin, bi, ibilin, bi. Ibilin, oy. Ibilin, oy, ibilin. Ibilin. Bye, bye, be. Be. Nalagay ka nyo? Kita lang, gingaw hospital.
Dili sa mga asawa ninyo. Dili sa mga asawa. Betul nga po, ano po ah. Tingnan lang. Tingnan ng purok. Note, Gray, note. Wala sa purok na yan forever. Oy, Gray, oy, note. Lenak! Tuwan na yun. Note, Gray, note. Hulo. Note, Gray, note. Ayun, be. Ayun, be. Ayun, oy. Wash hands ka? Tulungan. Wash hands ka? Wash hands ka? Ganan? Masyado. Shadow, yes. Shadow, can I like it to my... Go upstairs, go upstairs. Gugus, gugus. Hulo, kugus. Big naman, good. Big na, di na pwede. Big na, oy. Di na pwede kugus, oy. Big na. Gugus lang. Big na, heavy. Gugus lang. Big na, heavy. Mama. Ulo kogos kay big na bibi. No kogos. No, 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 no. No kogos. Gugus, No. gugus. No. No kogos. No kogos. Kay big na heavy. No kogos. Ha? No kogos. Gugus lang. Gugus lang ng palangga. Kagugus. No kogos. Uy, nabulingit mo na. Hala, away, hala. Hala. Hala, away, hala. Wala ko nang away, ay. Hala. Ano ko nang away, good. Hala. Asa, RJ? Pa, watch Baby Chicken. Watch. Satu mami ko, watch. No, watch our Baby Chicken. Ang galing namin lang. Watch Baby Chicken. Sa TV lang na mag-watch. Watch. TV lang. Watch Chicken, Baby Chicken. Wala na, isip light. Tunnel. Huh? Good morning na. Open eyes, please. Like this. Like this. What doing? Dah. Huwo. Awak. Awak geri. Be. Zodio. Zodio. Nanay. Nanay, wala sa nanay dira. Nanay. Wala si nanay. House na.
House na nila? Wala nang room. Wala nang nanay. Wala budiga ni oy. Budiga. Budiga. Kaya wala man sa silang nanay. Dili sila uli. Kay bad si Gray. Dili sila mauli oy kay bad ka oy. Mangaway manggug ka bad mangaway. Oo. Ikaw ba? Hello. Bad Gray bad. Lah nangaway si Gray oh. Lah Gray nangaway. Mga bad Gray mangaway. Mga bad si Gray mangaway. Bad mangaway Gray oy. Huy! Ang mangaway mo ka. Ha? Unsa? Unsa dia? PC mana? Ayaw. Oh, layas na. Layas no. Oh, layas. Layas. Bad Gray kay mangaway. Bad ka Gray oy, mangaway si Gray oy. Uy, makuan ka, matumba ka. Puyo, matumba ka. Matumba. Good morning. Na kuya? Pero ba na siya muna og di mong gunit? Diretso na. Diretso man na. Kay ko wala ra nagligo oy. Ilantan si RJ kulang ra nagligo. Maligo. Hello. Ako naiyak. Ay, nang laag sila ng laag. Agoy ng laag din sila. Uy! Alam, matumba siguro naman. Huwag ko yung salog. Dahil ng upat. Lain po ng duha. Yeah. Duhay, mapors? Duhay, yeah. Dito. Saan di mag-aaway, sana naman lalo tayong tumibay. Kaya tayo mag-iisa, ikaw ako, wala nang iba pa. Magtiwala ka, iniwala. Ang pag-ibig ko'y maahas hanggang lahat kita at hindi naman. Naghihintay habang panahon para sa'yo. Ha? Ikaw lang ang walang isa, ang ibigin ko. Hangako sa'yo habang buhay. Nasa na tuig?
mamahalin 11 years ago? ikaw, walang ka. Ha? Full subscribers. Ha? Ayun. Naraming full subscribers na. Ha? Ha? Naraming full subscriber. Subscribe po. Ako, wala na iba. I-share sa ano? I-share sa Facebook. Pagtiwala di ka iiwanan, akong pag-ibig mo'y mahalahan. Walang hanggan sa tingin naman. Naghihintay tawang panahon para sa tingin ko. Ikaw lamang, wala ikaw ang ibigin ko. Nangako sa'yo habang Pila ni katuig ni? ikaw lamang. Dad. 10 years ago. Ikaw, walang Sa kaligada naman. Lapas pa. naghihintay tamang panahon para sa tingin ko. Ikaw lamang, walang iba ang ibigin ko. Nangako sa'yo habang buhay, ikaw lamang. Mamahalin ikaw, walang ka. Walang ka. Walang ka. Ano na Joy? Unsa man imong kasulti sa video nimo? 21 years old pa ko ato. 21 years old pa ka? 21 years old. Nya karon unsa man imong kasulti niya? Course na. Course na.